Pipila ka oras una ang tuig 2022, kamatik na nga hinay gihapon ang palit sa mga panindang paboto sa General Santos City. Hinay ug gamay pa lang ang namalit og paboto sa General Santos City. Gipwesto na lang ang mga maligaay og paboto at bang sa Barangay Hall sa Dajanga South aron duol lang sa dagat. Sumala sa mga maligaay, dili parehas na nilabay nga tuig sa Oval Plaza sila gipwesto kung asa paspas ang palit sa paboto. Karon kuno naglisod sila pagbawi sa ilang kapital. Posibleng wala pa masayod ang mga malitay nga sa Barangay Dajanga sila gibutang sa Jensen LGU. Posible usab nga epekto kini sa krisis karon sa pandemya. Ginasiguro usa sa Barangay Council sa Barangay Dajanga South nga masunod ang safety and health protocols. Bawal usab nga magdala og lighter og posporo sa sulod. Labaw na nga bawal testingan ang paboto nga ilang ginabaligya. Mas maganda yung nauna sa Oval kaysa dito, kaya dito na gamay lang mumukuan, walang tao. Parang mingaw, mahina. Kay bago pa dito ba? Hindi pa ang tao alam nga na dito tinda. No face mask, no entry, ganun pa rin ginagawa namin. Then sa mga pwesto, mayroon naman silang fire certification. Nagpatunay na may mga balde bawat pwesto na tubig at may mga buhangin.